Konnichiwa minasan. O genki desu ka? Welcome sa akong advanced course nining akong channel. Hinapon tabay. Nining lisuna atong estudyohan unsaon pagpasalamat sa hinapon kung aduna kay madawat nga butang o kung adunay mobuhat nimo og pabor. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Nining lisuna atong estudyohan unsaon pagpasalamat sa hinapon, inigdawat og mga butang. Pangalitan, salamat sa regalo, salamat sa cake, o inigdawat og mga maayong buhat gikan sa ubang tao. Pangalitan, salamat sa pagbuhat niini para kanako. Unahon una nato ang pagpasalamat inigdawat og butang. Ang atong formula kay isulti ang butang, unya pwede kini sundan sa direct object particle wo, apan optional kini. Pwede mo ingon kag wo, o pwede po di mo ingon. Unya, ang pong dayon sa pagpasalamat ug ang pinakakomon kay ang domo arigato gozaimashita. Domo arigato gozaimashita nga pasabot daghang salamat. Depende sa unsa ka kasuod sa imong gisultian, pwede move-on nimo. Hinumdumi nga sa hinapon labing suod mas mubo. Mas profesional nga relasyon, mas taas, kay mas matinahuron man paminawon kung taas ang imong pagpasalamat. Busa kining domo arigato gozaimashita, pwede mamubo ngadto sa domo o domo arigato o arigato o arigato gozaimashita. Laing ekspresyon sa pagpasalamat kay ang domo sumimasen deshita. Nakatuna nimo nga ang sumimasen kay pasabot I'm sorry o pagpangayog pasaylo, apan pwede pud ni gamiton sa pagpasalamat kay nangayo kag pasaylo nga imong giobligar kunuhay ang pikas parte sa paghatag kanimo sa regalo o butang. Pwede pud nimo move-on ngadto sa domo sumimasen o sumimasen o sumimasen deshita, depende sa kasuod sa imong relasyon sa naminaw. Ehemplo, pangalitan adunay mihatag nimog sinugatan, ang mga Hapon mura pog Pilipino hilig manghatag og sinugatan o pasalubong ngadto sa pamilyag mga kaila kung gikan mibiyahe. Ang sinugatan sinapon kay omiyage. Busa moingon kag omiyage o domo arigatou gozaimashita o omiyage domo arigatou gozaimashita. Mao ni pinaka-polite. Kung suod kas naghatag, pwede ra nimo move on ngadto sa omiyage o domo o omiyage o domo arigato. Omiyage arigato. Omiyage o arigatou gozaimashita. O omiyage o domo sumimasen deshita. Ug ang iyang mga mubo nga kombinasyon. Laing ehemplo, salamat sa regalo. Ang regalo kay presento. Gikan sa in English nga present. Busa pwede ka moingog presento domo arigatou gozaimashita. Ug ang iyang mas mubo nga kombinasyon, pangalitan, presento domo. Presento domo arigato. Presento arigato. Presento arigatou gozaimashita. Ug parehas gihapon sa presento domo sumimasen deshita. Presento domo sumimasen o kaha presento domo sumimasen deshita. Karon ari na ta sa ikaduhang kaso, pagpasalamat sa ubang tao alang sa ilang gibuhat para nimo. Ehemplo, salamat sa pagtudlo nako ginapon o kaha salamat sa paghimo para nako og cake o salamat nga imo kong gipaeskwela diri. Gamit kaayo ni kung aduna kay pasalamatan sa ilang gibuhat ngadto kanimo. Unya, kulturas mga Hapon kay inigsunod ninyong kita, imo na pud tong hisgutan tong ilang maayong gibuhat nimo. Magpasalamat na pud ka. Pagpasalamat sa usa ka binuhatan, adunay tulo ka parte. Ang pirmirong parte kay ang pagsulti sa aksyon ug kinahanglan ang verb niini tapuson nimo sa te form. Sundan dayon nimo og usa ka polite verb of giving or receiving nga kinahanglan anaa gihapon sa te form. Ug ang katapusang parte kay ang pong sa pagpasalamat sama sa ato ng natuki. Atong kilatison ang kada parte. Ang pirmirong parte kay ang te form sa verb. Pangalitan, salamat sa pagtudlo kanako. Ang mutudlo kay osieru
ug ang te-form niini kay oshete. Salamat kay imo kong gipalitan og nanto kananto ka. Ang mopalit kay kao ug ang te-form niini kay katte. Ang ikaduhang parte kay ang polite verb sa giving o receiving. Ang akong gitukoy niini kay ang katong mga verbs nga atong natuki sa leksyon 69 ug 70. Kini ang verb nga kureru, pasabot, muhatag ka kanako sa aksyon. Ang te-form niini kay kurete. Ang honorific version kay kudasaru ug ang te-form niini kay kudasatte. Ang laing verb kay morao, pasabot, mudawat ko sa aksyon nga gikan kanimo ug ang te-form niini kay moratte. Ug ang humble form sa morao kay itadaku ug ang te-form niini kay itadaite. Asa imong gamiton? Depende sa style sa imong pagpasalamat. Kung moingon kag salamat sa paghatag kanimo kanako sa aksyon, mogamit kag kurete o kudasatte. Kurete kung suod o yano ra nimo ang imong gisultian sa mas barkada, pamilya o kaubos kanimo. Ug kudasatte ang imong gamiton kung ang imong gisultian mas taas pa nimo rangko o tawo nga kinahanglan nimong tahoron sama sa customer. O gamiton nimo ang moratte o itadaite pag-ekspresar nimo sa imong salamat sama sa salamat nga mudawat ko gikan kanimo sa imong aksyon. Moratte kung suod nimo ug itadaite kung mas taas kanimo ang imong gisultian, panglitan imong amo. Ang katapusang parte kay ang pong sa pagpasalamat sama sa domo arigatou gozaimashita o kaha domo sumimasen deshita ug ang ilang mga kombinasyon. Sa mubong pagkasulti, pwede nimo i-mixkla ang mga pong nga anaa sa columns 2 ug 3. Pangalitan pag-ingon, salamat sa pagtudlo nimo kanako. Pwede ka mo ingon og oshiete, kurete, domo arigato. O kaha, oshiete, kudasatte, arigatou gozaimashita. Ug pag-ingon panglitan, salamat sa pagpalit nimo kanako og nanto kananto ka. Pwede ka mo ingon, katte, itadaite, domo sumimasen deshita. O kaha, katte, moratte, domo arigato. Bisag unsang kombinasyon na pwede. Matngon nilang nga nagsunod ka sa saktong level of politeness depende kung kinsay imong gipasalamatan. Kung bag-o ra ka sa akong channel, ato nang reviewon unsaon paghimo sa te-form sa mga verbs. Kung category 1 o root-dropping verb gani, taktakon ta ang katapusang hiragana nga ru sa dictionary form ug pulihan kini sa te. Pangalitan, taberu, mukaon. Taktakon ang ru, unya ikabit ang te aron mahimong tabete. Ang tabete mao ang te form. Kung category 2 o last hiragana changing verb gani, aduna tay siyam ka klase nga verb endings. Kugusu, bumunu, rutsu, ug u. Kining katapusang hiragana mausab ngadto sa ang ku mahimong ite, ang gu mahimong ide, ang su mahimong shite, ang bu mu o nu ngadto sa nde, ug ang ru, tsu o u mausab ngadto sa ette. Mao ni ang ilang te-form endings. Sa 5 ka pinaka-common nga irregular verbs, ang suru mahimong shite, ang kuru mahimong kite, ug ang iku mahimong itte. Ang aru ug da dili gamiton sa pagpasalamat. Mutan-aw tag mga ehemplo nga sentence. Salamat sa pagtudlo nimo kanako og hinapon. Ang aksyon kay motudlo og hinapon. Ang hinapon sa motudlo kay oshiru. Ang te-form kay oshiete. Bali ang pagtudlo og hinapon kay nihongo oshiete. Karon para sa parts 2 ug 3, ato kunohay gamiton ang kombinasyon nga kurete ug domo arigato. Bali ang tibok sentence mahimong nihongo oshiete kurete, domo arigato. Nihongo oshiete kurete, domo arigato. Ug kung gusto ka nga super polite, kay pangalitan akong gipasalamatan kay usa ka professor, akong pilion kining kombinasyon na.
kudasatte og domo arigato gozaimashita. Busa ang tibok sentence mahimong Nihongo oshiete kudasatte domo arigato gozaimashita. Nihongo oshiete kudasatte domo arigato gozaimashita. Pulait kaayo ni labi na kung kuyugan nimo og bow. Pero bisag unsang kombinasyon nas part 2 ug 3 pwede gamiton himatngon nilang ang level of politeness. Depende kinsay imong gipasalamatan. Natural kung adunay mo pasalamat kanimo ang imong itubag kay way sapayan. Og sa hinapon kini kay do itashimashite. Do itashimashite. Polite ni nga version. Pero kung suod nimo ang imong ingnan og way sapayan, pwede ra ka moingon og iye. Iye. Muranig ka ng no problem ba? Inigtagbo ninyo sunod atong profesora, kustumbres mga Hapon nga imo na pudto siyang pasalamatan. Maayo kini nga pamatasan og pwede ni mahimong icebreaker para mopadayon ang inyong pag-istoryahanay. Ang mga Hapon mangita gyud og bisan unsa ka gamay sa higayon nga mahisgutan aron lang makapasalamat kanimo inig sunod ninyong kita. Ang formula niini kay magsugod tag ingon og kono aidawa. Kono aidawa nga pasabot bahin adtong miaging adlaw o bahin atong katapusan natong kita. Unya padayon dayon nimo ang formulas pagpasalamat. Nihongo oshiete itadaite arigato gozaimashita. Kono aida wa Nihongo oshiete itadaite arigato gozaimashita. Pero pwede pod ka nga mag-general thank you na lang og kanselahon na lang og sulti ang tunga-tunga og mahimo na lang nig kono aida wa domo arigato gozaimashita. Kono aida wa domo arigato gozaimashita. Laing ehemplo, salamat sa paghimo nakog cake. Ang muhimo kay tsukuru og ang te form niini kay tsukutte. Busa ang paghimo og cake kay keiki o tsukutte. Karon pilion ta ang kombinasyon nga moratte og sumimasen. Busa mahimo kining keiki o tsukutte moratte sumimasen. Keiki o tsukutte moratte sumimasen. Pasaylo ako sa pagdawat gikan kanimo sa aksyon nga nakahimo na hinoong kag cake para nako. Murag ingon ana ang pagbati. Pero labing mas polite ang kombinasyon nga itadaite og domo sumimasen. Busa mo yung tag keiki o tsukutte itadaite domo sumimasen. Keiki o tsukutte itadaite domo sumimasen. Sunod nga ehemplo, salamat sa pagtabang kanako og limpyo. Ang mutabang kay tetsudao og ang te form niini kay tetsudatte. Ang pagtabang og limpyo kay soji o tetsudatte. Sa part 2 ug 3 gamitan tag moratte og domo arigato. Busa ang sentence mahimong soji o tetsudatte moratte domo arigato. Soji o tetsudatte moratte domo arigato. Salamat sa pagdawat kanako sa aksyon nga ikaw mitabang kanako sa paglimpyo. Laing kombinasyon nga mas polite, kudasatte og domo sumimasen deshita. Ang sentence, soji o tetsudatte kudasatte domo sumimasen deshita. Soji o tetsudatte kudasatte domo sumimasen deshita. Sorry kaayo nga nakatabang na hinoong ka kanako sa paglimpyo. Laing ehemplo, salamat nga imo kong gipatuon diri. Ang aksyon kay imo kong gipatuon diri. Aduna tay pong nga gipa. Busa ang verb i-conjugate nato ngadto sa causative conjugation nga ato nang natuki is miaging leksyon 80. Pero te form gihapon ang katapusan. Ang mutuon kay benkyou suru. Gipatuon diri kay koko de benkyou sasete. Koko de benkyou sasete. Sa part 2 ug 3 atong pilion ang kurete ug domo. Busa ang sentence, koko de benkyou sasete kurete domo. Koko de benkyou sasete kurete domo. Salamat sa paghatag kanako sa aksyon nga imo kong gitugutan nga mutuon diri. Laing kombinasyon,
moratte og arigatou gozaimashita. Busa ang sentence, koko de benkyou sasete moratte arigatou gozaimashita. Koko de benkyou sasete moratte arigatou gozaimashita. Salamat sa pagdawat kanako. Gikan kanimo sa aksyon nga imo kong gitugutan nga motuon diri hastang taasa. Katapos ang himplo, salamat nga imo kong gipapaminaw anang nindot nga kanta. Sa mas miagi, aduna tay causative conjugation diri, gipapaminaw. Ang maminaw kay kiku. Gipapaminaw og maanindot nga kanta kay subarashi kyoku o kikasete. Subarashi kyoku o kikasete. Karon atong gamitan ang kombinasyon kudasatte og domo arigatou gozaimashita. Pulait kaayo ni nga sentence. Subarashi kyoku o kikasete kudasatte domo arigatou gozaimashita. Subarashi kyoku o kikasete kudasatte domo arigatou gozaimashita. Daghang salamat sa paghatag kanako sa aksyon nga imo kong gipapaminaw og maanindot nga kanta. Ang mga Hapon di moingon og salamat daan ha nga kanunay tang gamiton mga Bisaya kung aduna tay ihangyo. Pangalitan si Mr. A moingon ngadto kang Miss B nga ubos kaniya. Paliti kog tempura lunchbox B. Tubag dais Miss B. Oh, way kaso. Sa Binisaya o sa in-English, kumon nga motubag si Mr. A og salamat daan ha o sa Hinapon pa domo arigato. Pero wa ni kulturas mga Hapon. Tungod kay usa kini kahangyo, dapat ang itubag ni Mr. A kay yoroshiku onegai shimasu o palihog ha. Kung suod ang duruha ug di kayo kinahanglan nga magpulait si A ngadto kang B, pwede pod nga yoroshiku ra o kaha onegai shimasu ra o kaha tanomu. Bali sa Hinapon ingon ani paminawon. Tempura bento katte kureru? Tempura bento katte kureru? Hai, wakarimashita. Hai, wakarimashita. Ja, onegai shimasu ne. Ja, onegai shimasu ne. Sa Hinapon, aduna tay mga espesyal nga poong sa pagpasalamat depende sa sitwasyon. Pagpasalamat sa nagpakaon nimo moingon kag gochiso sama deshita. Gochiso sama deshita. Nga pasabot, salamat sa pista. Pagpasalamat ngadtos nag-atiman nimo pangalitan nag-homestay ka sa Japan nya manamilit na ka moingon kag osewa ni narimashita. Osewa ni narimashita. Salamat sa imong pag-atiman kanako. Pero kung ang inyong relasyon nagpadayon, pangalitan imong amo, imong maestro, imong customer o supplier, ang imong iingon kay osewa ni natte orimasu. Osewa ni natte orimasu. Progressive tense, natte orimasu atong gamiton pag-indikar nga nagpadayon ang atong relasyon. Og ang tubag nimo ni ining tanan kay way sapayan o iye o do itashimashite. Ang amo mopasalamat sa tinrabahoan ngadto sa iyang mga tao pag-ingon og gokuro sama desu. Gokuro sama desu. Ang literal nga pasabot kay salamat sa imong pag-antos o sakripisyo. Unya ang ubos motubag ngadto sa amo og salamat. Domo arigatou gozaimasu. Ang good job ngadto sa mga karanggo ra nimo kay otsukare sama desu. Otsukare sama desu. Isulti kini sa adlaw panahos ting trabaho. Ang tubag nimo niini kay iuli pud nimo ang greeting. Motubag po kag otsukare sama desu o moingon kag salamat o domo arigato. Pero inig humas trabaho unya muuna kag uli moingon kas mga nabilin otsukare sama deshita. Otsukare sama deshita. Deshita na past tense. Pero ang ubos di gyud moingon sa amo o sa taas kaniya o good job o gokuro sama desu. Kay abi pa lang si kinsa ka nga mohusgas tinrabahoan sa imong amo. Busa ayaw gyud kay mainsulto sila. Suma total, niining lisuna imong nakatunan unsaon pagpasalamat kung mudawat kag butang. Nining kasuha, isulti ang butang, unya ang particle wo, pwede pod nga di na lang nimo ni isulti, skip na lang, unya expression sa pagpasalamat dayon. Og ang pinakakomon kay ang domo arigatou gozaimashita.
Og pagpasalamat sa usa ka binuhatan, isulti ang aksyon nga nagtapos sa te form sa verb, sundan kini og usa ka verb nga giving or receiving og tapuson gihapon sa te form, unya ang expression of thanks dayon. Pangalitan, pag-ingon daghag salamat kaninyo sa pagtan-aw niining akong video lesson, moingon kog kono video lesson no mite itadaite domo arigatou gozaimashita. Kono video lesson no mite itadaite domo arigatou gozaimashita. Busa, kita na pud ta sa sunod nga leksyon. Gambatte kudasai. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwatch traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balik kinigtana og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambarimasyo. Otsukare sama deshita.